Kabalo ba ka mokuha sa presyon sa dugo? Ug dili pa, lantawa kini nga video para masayod ka. Una, andamon ang mga kinahanglan na materyales sama sa stethoscope ug sphygmomanometer. Step 2, ipaila-ila imong kaugalingon sa pasyente ug explain kung unsa kini nga procedure. Dapat nakapahulay na ang pasyente sa sulod sa 5 ka minutos ug dapat wala kini nakapanigarilyo o nakainom og kape sa sulod sa 30 minutos. Sunod, ibutang ang BP cuff sa bukton sa pasyente. Dapat mo gamit og standard na BP cuff size nga sakto sa kadapuon ug sa edad sa pasyente. Kapaa ang brachial artery ug iposisyon ang diaphragm sa stethoscope sa taas niini. Step 5, i-inflate o paburuton ang BP cuff. Step 6, paminawa ang unang pitik sa stethoscope. Mao kani ang systolic blood pressure. Sunod, paminawa ang pinakaulahing pitik sa stethoscope. Mao kani ang diastolic blood pressure. Ug last na step, kuhaa ang pressure sa dugo sa duha ka kamot ug kuhaa ang average niini. Ang inyong nakita nga table kay mga kategorya sa presyon sa dugo. Normal ang presyon sa imong dugo kung imong systolic blood pressure kay baba sa 120 mm mercury. And kung imuhang diastolic blood pressure kay baba sa 80 mm mercury. Kung mas taas niini, dapat lamang magpakonsulta na sa inyong mga doktor para mahatagan og saktong atensyon.